Ang Diyos, akong giila, akong giila, ako, kay ako, makasasala, makasasala. Kung wala ako'y katakos, wala ako'y katakos, sa pagluwas, pagluwas, sa akong kaugalingon, sa kaugalingon, sa kalayo, sa kalayo, sa imperno, sa imperno. Pasaylo ako Ginoong Diyos, Ginoong Diyos, sa tanan kong, sa tanan kong, mga sala, mga sala. Gikan sa akong paghimugso, gikan sa paghimugso. Hangtod di mga orasa, hangtod di mga orasa. Ug ako kang gidawat Ginoong Hesus, ako kang gidawat Ginoong Hesus. Nga Ginoo, Ginoo, sa akong kinabuhi, sa akong kinabuhi. Ug akong manluluwas, akong manluluwas. Ug akong gibuksan, akong gibuksan. Ang akong kasing-kasing, akong kasing-kasing. Kanimo, kanimo. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. Ug ikaw na, ikaw na. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. Moy maghari, maghari. Sa akong kinabuhi, kinabuhi. Gikan karon, gikan karon. Hangtod sa walay katapusan, sa walay katapusan. Salamat Ginoong Hesus.